Ang pinakauwaw gyud nga atong hunahunaon nga buhaton mao gyud ang pagpangayo. Pero niya sa gid Hinoy uban dinhi nga kanang di gyud mauwaw mangayo, no? Pero kasagaran gid nato, generally speaking, di kita ganahan mangayo. Ilingay mo to pa di naganahan ka mangayo. Muna nga kining pagpangayo usa ni sa mga expressions sa humility, pagpaubos. Kada bang moangkon ta nga wa tay mahimo mo nang nangayo ta. Kanang pagpangutang mao na siya'y expression of pride. Kana bang magpakanaa ta dayon tag saad-saad nga sunod buwan, sunod sweldo, kining akong bonus, ana ato garantiya ba hantod manag-away na lang kay kapila na lang ni sumad tuig wa lang gyapon kabayad. So mo na si Kristo wa gyud magsugo nato nga pangutang kamo ang iya gyud pangayo. Nya dili ra ba pangayo nga unsa-unsa pabaga gisnaong ningon diri gibalibaran ba di na mo bangon ang imong higala aron mohatag nimo bisag unsa tungod kay higala mo ni bangon lang siya kay wa jud ka pulig sigig pangayo wa kam hunong gisamukan ba mao ra gyapon. Pero saad ni Hesus pangayo gyud aron mo makadawat. Pero kung atong tan-awon ang mensahe sa atong ebanghelyo karon dinhi sa atong ebanghelyo ba niingon diri pagsulti pananglit usa kaninyo moadto sa balay sa usa ka higala sa tungang gabi ug moingon kaniya bay pabaylo ako tulo ka bukpan kay miabot sa amo ang usa ko ka higala nga nagpanaw ug wala gayud ako'y ikadalit kaniya. So kining pagpangayo di ay duha sad ni ka klase. Dunay dautan, dunay Diosnon. Unsa may dautan nga pagpangayo, kanang magsigit tag pangayo para sa atong kaugalingon. Kana evil asking na siya. Kana bang para ra gyud imong kaugalingon. Muna uban dinhi akon sige ingon kana magsig pangayo nato dinhi nga nanay schedule ba, na sila schedule sa pag-anhi. Ako ginang ingnon kanindot untag makat-on mong panghatag kay ang pagpanghatag maoy tuburan sa grasya. Pero magsigi kag pangayo para sa imong kaugalingon unya di ka manghatag ang resulta disgrasya. So kining pagpangayo nga gihimong example ni Hesus diri nangayo ang usa ka tawo para sa iyang nanginahanglan nga higala nga niabot sa iyang balay pasabot naa sa iyang poder pero nanginahanglan na timingan nga wa sad siya iya. Karon siya maoy nangayo ngadto sa iyang mga silingan para niining higala nga niabot siyang balay nga gigutom. Kana nga maong pagpangayo mo nay Dios noon kana bang mangayo ta para sa kaayuhan sa katilingban. Sama ni atong misa, di ba pag introduction nato mangayo tas Ginoo kalinaw aron mahunong ang gubat sa dito sa Israel batok anang sanang Hamas Palestine. Ang gubat sa Russia o sa Ukraine. Wa man ta kaanhaan ning mga lugar pero miilata nga ato silang mga igsuon. Usara ang nagbuhat nato ang Ginoo. Nya karon gidisturbo siyawa ang mga hunahuna, gipamutangag garbo, imbes ang ilang mga kwarta o ang ilang mga kaning katakos gamiton sa pag-build sa katilingban, sa pagpatubo, pagpalambo sa katilingban, gigamit na noon ang mga armas pagpatay o pagdaot sa katilingban. Yawanon kini nga influensya. Gikonobe, lingay mong tupad.
Hinaon sa imong gigamitas kwarta para sa inyong kural o para sa paghatag o agianan sa inyong silingan. Gay ko na pangungitan na. Kay perti ra ba natong makagasto para lagi ligunon atong kural, pero ang silingan wa nay agianan. Perti natong makagasto og pananom sa yuta, pero dili nato paduulan og tao. Atong kuralon pusilon pagyud og moduol ang tao kay private property. Mas importante ang bunga sa akong tanom kaysa taong gigutom. Muna og mangawat mo, pusilon tagyud mo. Ana. Basig inana ta. Basig purti na tong pamalit og mga alahas og mga nindot nga mga gadgets nga gibutang nato sa atong balay. Unya nga atong silingan wa gyud nato mapaliti bisag 5 na lang ka kilong bugas aron ipakaon nila anang buwana. Makatabang-tabang og pakaon nila anang buwana. Hangtod na lang hinuong gilungkab ang imong balay, gikuha ang imong alahas og sa kato giprinda siguro to gibaligya nya imong nasakpan gipapriso nimo gipabunog pag inimog maayo nasuka in taon niya ang gikaon niyang pagkaon nga halin sa imong alahas. Masam na sakto na mao lagi akong giingon karabang ang ato na lang kaugalingon ba nahunaon. Gusto tang mulampo sa pag-eskwela, gusto tang mulambo sa pagtrabaho o sa negosyo para sa kaugalingon, para sa akong kaugalingon, para sa akong mga anak, para sa akong mamag, papa, para sa akong mga igsoon. Kutob na lang gidiha ang atong hunahuna. Luoy kay ta. Muna din sa atong parokya, sa atong pagpangayo sa Ginoo, pinaagi aning pagpamaligyag slots. Giapil gid nato ang tanang mga taong nanginahanglan, ang tanang parokya nga makaya natong tabangan, ang tanang communities nga naa sa simbahan ug naa sa gobyerno nga kaya natong matampuhan sa atong pagpaambit. Nang wa tay limit dinhi, wa ta maghunahuna nga para ra gid ni ato, para gid ni sa katilingban. Muna diri sa atong unang pagbasa ang mga taong pagarbuhon matud pas Ginoo nagsigig ingon de tamutuan ang Ginoo tan-aw ra gud ng mga dautan milambo man kita noong magbinuotan naay nagbinuotan niut-ut man pero matud pas Ginoo panganda mong mga dautan kamong nagsigi og bugal-bugal nako kamong dili maminaw nako pagbantay mo matud pas Ginoo mura unya mo dagami nga sunogon og mahanaw gyud mo samtang ang katawhan nga miila kanako og mitahod kanako og naminaw kanako matud pa niya musidlak didto sa iyang gingharian nga gitagana. So kining atong gibuhat dinhi mga igsoon kaning paghinatagay pulos-pulos kini siya kahimanan or agianan padong sa langit. Gilingay mong tupad. Hinasugot kag sunogon. Kanang wa mulingi sunogono na. Lingi abay na musugot bakag sunogon. Mao na og digi ka musugot nga sunogon paminaw sa Ginoo. Nya og digi ka musugot nga sunogon palit gyud slat usana sa mga pamaagi usana sa mga maayong paagi pero magsigi na taggubat magsigi na tag-away magsigi na tagpinatyanay sige na tag sinawayay kana mga sunog na gitaana pasabot matud pas Ginoo ayaw gyud og hunong persevere in asking ayaw hunong sa pagpangayo. Kung dili man kining tawhana mo agianan sa imong gipangayo, di apay lain nga akong tuktokon. Muna karon ang namalit aning atong disap, dili kayo usual nato dinhi. Kay katusang mga usual na ana man say namalit pero
ang mga usual bunog na sa tingali kayo. Bunog na kayo ba? O nang dinar na sila, sa lain na lang na, murag bunog naman kayo. Depende rin kina sa atong pag-view, aning kinabuhi ay, kanabita magsigig anhi din ako sa nang ingnon, bunog naman kayo ninyo, anhi mamumagpunsisog, so, saon manggod pa din, at tumislain, di gimi kasiguro, may ni dinis imo, kay makasiguro gud mi, ingon ra sa kung gagalingon, Lord, manghatag ko ani, total imo man sad ming gihatagan. Ingon din Ginoo igsod na ko nga resolute, correct. Ingon din ning usas ato uban sa ato mga staff. Ikaw pa dir ba? Imo lagi nang bugal-bugalan ang mangayo. Unya dayto imo ra daing tagaan. Imo pang ingnon panguli mo panguli mo. Nya imo daing tagaan. Mura jud kag inahan nga nagbalibad pero gatunol. Ay ako ra man nang baba nga komedya pero akong kasing-kasing naa man gyud sa pagtabang. Bisag unsa ka pa, maging sino ka man, mamahalin kita. No, gina. Ay, di ay. Mo na ang Ginoo, mga buangon kay ta pero mangayo na ta, labi nagdita mo undang og pangayo, iya gitang tagaan. Mao sa ang kinaiya sa mahal nga Birhen Maria. So inaot unta, maliwat ta nila kay makatagamtam sad ta sa kabulahanan, dili para sa kaugalingon, kung dili para sa katilingban, para sa simbahan nga atong gimahal o gialagaran.